Hi mga koys! And magandang buhay! Welcome sa Kokoy Farm. Nami gamay na farm diri nga saging koys. And then nami diri kay it's Sunday. Ug kauban nato karon si Pops Rinaldo and si Lolo Rogelio. Ano sila kapamilya ang mga nagbantay sa mong mansanitas. Mansanitas yo, mansanitas. Sa kinahanglan sa mansanitas. Awa na to tuon ang kuan amo ang caretaker diri ang nagkuha og kamunggay. So aside sa saging napud mi kamunggay koys. Oh. Ma'am, kumusta nga to ang pag-harvest sa itong mga kamunggay? Tagpila ang lusok anak ma'am? Tag? Ay libre. Basta na sa bukid dili. Libre ang kuan kay tambok ang amo ang kuan diri amo ang kamunggay. Tapos mga koys ang ato ang geographer kay si Mikay. Mikay lang lumampas. Araw. Ona namunga na among lakatan. So mao nitong gina-feature nako before koys na mga saging nagagmay pa kayo. Ano kay dagko na nya. Duulo na to ni kay nadra ang bunga. Charan. Oh, di ba? Dawa. Nga nami bunga koys. Unya koys kay lakatan man ni koys so pwede siya pang export. Pero kami rin mukaon na ni. Sa mo ani koys na diri nga portion no ato ang mga saging. So ayun. So stop. Kamunggay na pwede kamunggay diri dulo na to nagkukamunggay. Kay kuan daw ni kini tambal ni siya sa mga kuan koys tambal sa mga lain-lain kasing sakit kay moringa ben. Malag matumba ang balay basta bilang kamunggay. Unsa da? Sa to sa Bahalag pakiusap. matumba ang balay. Basta bilang kamunggay. Basta di lang kamunggay. Ay dagagay ng vitamin sa laway. Daghang vitamins pero basta daghang vitamin bunguha bidaan og mga kamunggay kay tulayan namo ba para himsog atong panglawas niya. So dito nga portion ipakita nato dito ang kuan. Ayan, nami dito gamay nga tent. Nag-tent me. Tara dali. Sabihan nato si Lolo. Kamusta imong kuan diri lo, imong pagstay sa to ang kuan sa tong gamay na farm? Mao ba? Grabe lagi. Daghan nagistorya il. Di basta unsa pa na imong unsa may gikuan mo ganina lo, nagkuan man ka nagkuan kag mga sagbot. Guna. Nagunag mga sagbot. Okay, diri man may magkuan may mga 1 year from now kay magtukod mi diri rest house. Kay kani ma-harvest naman yung mga saging diri mag-rest house man. Diri na maibutang ang among swimming pool. Para sa among kidots. Swimming pool. Dira kay namin may dagkong bato na daan. Tapos magtukod kami dito og second floor nga rest house para pagkuan. Diri na may magkuan, magpuyo pag weekend kay magtanong-tanong may mga gulay. Diba kay kinahanglan kay na sa mga gulay karon. Tara. Ito na, palito na to ng kwintas ni Pops. Pila ni yung kwintas. Napila ni. Napila man ni. Ayan ganito. Naidayamon. Di basta-basta na tayo. Di basta-basta ang diamond ani niya. Kaya pa maprinda na to. Pampalit na to og swimming pool. Sama niya mansanitas diri Ayan, mansanitas. Sa may masulti ni mo Popski diri ang kuan. Sa may mo gusto ka diri ang magkuan ka ng pahulay pag weekend. Kanang mga Dominggo Sabado ana. Gusto kayo kay bugnaw kayo niya presko ang hangin. Mo ni ang gusto sa mga katiguangan. Yo tama no magtanong-tanong na lang ta diri. Tanong-tanong na mi dire. Mga gulay tapos kuan kay bukid man kayo tapos nagtent rami namon tent diri karon okay para magpahulay may gamay-gamay ko. So yan po ang ating vlog for today. Update naman mo koy sa mo ang next vlog karang nakatukod na may og kanang ay makatanom na may gulay sa next vlog tapos magpatukod mi diri karang kuno kwarta mi karang ginagmay na kuan rest house. Okay kayo. Ing inini. Wala ka kuan ba? Agad. Gahi kayo. Isa na. Yan ba kasi dito sa ikulan. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now, the coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut. It's the cocoa fruit.